Mayong hapon sa tanan, mga igsoon higala karong orasa. Nasa karong kahaponon sa atong programa sa Channel of Life, Channel 93. Salamat sa Ginoo kay buotan kay Ginoo. So, mayong hapon sa tanan, mga igsoon. Ako dahil si Pastor Rodrigo Patalaga, taga Barangay Consolation ko. God Dreams ko nga Juan OGR, International Mission. So, kung naamoy mga pangutana, kung naamoy mga tips, komentary, o Bible study, pre-request, andam kami mo, andam ako nga matubag o mga pangutana, andam ako mudawat sa mga correction o Bible study, mga pre-request, igsoon karon kahaponon. Pwede mo makatawag o text 0916-898-5715 TM na igsoon higala. So sa di pa ta magkuhan igsoon higala, magsugod, magkuhan sa ta, mag-prayer sa ta, at welcome ang Ginoo, mga giya sa Holy Spirit sa Ginoo, mga pulong sa Ginoo aron makasabot kita. Ginoo Diyos sa labing gamhanan nga Ginoo, nga ikaw tudlo din kanako Ginoo, nga ikaw magagamit din kanako ug kaalam kay balo sa pagsabot sa imong mga pulong karong orasa, nga ikaw makig-uban din kanako Ginoo God, labay na ang mananawa, ikaw mag-bless, ablihi lang sa labutan, ablihi lang spirit, ablihi lang kasingkasig hunahuna ng kinimpulong Ginoo, mapenetrate Ginoo God, sulod sa ilang kasingkasig hunahuna Ginoo God, karong rasa Father God. We thank you Lord God, nga ikaw mag-uban na himaya ka sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Mga igsoon higala, atong tema wa pa man human, the Bible igsoon higala mo atong tema. So atong kuanon ang Bible igsoon higala, dunay duha ka gibahin sa kaduha ni igsoon higala mao old and new. Ang old dunay say libro igsoon sa 39 books. Sa New Testament dunay 27 books. So nigala ang Bible gisulat kini nga over about 1500 years, more than paigsoon 15 1,500 years gisulat ang Bible igsoon nigala. So ang Bible igsoon gisulat labaw sa dunay 40 ka authors sa mga tao nga naglakaw ng kinabuhi igsoon higala. Gisulat ang Bible igsoon higala nga gigamit sa Ginoo. Una ang hari, yung mga military sa leader. Ang king igsoon like ni Haring Solomon. Ang military mao ang sunigala si Joshua. Mga philosopher, mga fishermen, tax collector, mga musician like ni David. Dayon mga scholar magbalantay. So igsoon more than 40 author igsoon gisulat ang Bible. So gisulat ang Bible igsoon, gimanduan ang mga tao pinagi sa balang espiritu igsoon mo kini nga gisulat kini nga aron masayod ta sa pulong sa Ginoo. Nya gisulat kini nga tulo ka language igsoon ang Bible, dunay Hebrew words mao ni gigamit nga language sa mga Israelita. Mabasa nato sa 2 King chapter 18 verse 26-28. Diyon Aramaic mao kini ang common language igsoon. Gisulat kini Alexander the Great 6th century before Christ o through the 4th century BC. So isulat ang Bible igsoon
So katulong nga pinulungan Greek igsoon la language. Mao ni ang panahon igsoon may tungod nga international language ang gigamit, may tungod kang Jesus Christ. So mao na ang Bible igsoon nga ang Bible gikan sa Ginoo. Daghan gigamit sa Ginoo. Mga propeta, mga king, magbalantay. So nigala. Mao na nga so atong tiwason ang topic igsoon sa Bible o mga points igsoon nga gisimbolize o i-illustrate mga pulong sa ginigsoon nga kaniadto atong gibian ang seed ika-upat igsoon mao ang mirror, mao ang salamin. Ang salamin igsoon kung tan-aw nato nga makatan-aw ta sa atong dagway mo na nga dunay salamin. Pag mata nimo sayo sa buntag unsa may buhaton, mutan-aw ka sa salamin. Aron makita ba nimo na ba kay muta og wala og hiwi ba imong dagway, guwapo ka, pangit ka, o unsa imong figure sa imong lawas, makita nimo igsuon. Muna nga ang pulong sa Ginoo sama sa salamin. Kaya atong basahon igsoon ni Gala, may ang pulong sa Ginoo, James chapter 1 verse 23 to 25. Ang mamati sa pulong apan dili magtuman nini may sama sa usa ka tawo nga manabid og makakita sa iyang tinuod nga itsura. Makasudong siya sa iyang kagalingon apan nigpahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang itsura. Verse 25. Apan ang tao magsusi pag-ayo sa hingpit sa nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tao o magpadayon sa pagtamod nini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutob radiha sa pagpamati. So nigala ingon ang pulong sa Ginoo ato makita diri nga ang mamati sa pulong apan dili magtuman nini. So higala ang pulong sa Ginoo sama sa salamin nga mailang mamati ta sa pulong sa Ginoo pero dili ta makatuman sa pulong sa Ginoo. So ingon ang Bible, may sama sa usa ka tao nga manamin ug makakita sa iyang tinud nga itsura. So atong tanawon igsoon gi-illustrate kini ang pulong sa Ginoo nga salamin. Like, ngano ka nga illustrate man ang pulong sa Ginoo salamin? Makatan-aw sa hiwi ang imong kinabuhi. Kung dili ka magtuman sa pulong sa Ginoo, uratag manamin sa usa ka tawo dali ra makalimot sa hitsura, siyang figure sa iyang pagkasiya. Pero importante igsoon sa atong kinabi kung ang ikaw maminaw sa pulong sa Ginoo, makakita ka sa imong sayop. Hinumdum ka nga ikaw nasayop ug nakasala at ubangan sa Ginoo. Kung dili nato buhaton igsoon ni gana ang pagtuman sa pulong sa Ginoo, muna nga ang himong hunahuna kasing-kasing insakto ka nga imong ginabuhat. Pero suktian ko ikaw igsoon higala, manamin ka, magpakurik ka sa pulong sa Ginoo ug tumanon nato ang pulong sa Ginoo aron dili ta ilhon nga nakalimot ta sa itong itsura o figure sa atong lawas. Makakita ta igsoon sa atong sayop. Kung dili ta magbasag Bible, dili kita makakita sa atong sayop igsoon higala. Muna nga ang tao nga siya matarong na ang sulod sa kasing-kasing una-una dautan di ay nga naman wala di siya nagpakulik sa pulong sa Ginoo, wala niya tumana ang pulong sa Ginoo.
Kung tumano na to ang pulong sa Ginoo igsoon higala, dunay blessing ni Lord. Kung ikaw mutuman sa pulong sa Ginoo. So dunay panalangin. Una, ingon ang Bible din ni igsoon sa verse 24, makasudong siya sa iyang kagalingon apan inipahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang itsura. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa impit nga kasuguan, nga naghatag og kagawasan sa mga tao o magpadayon sa pagtamod nini. Panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutob ra diha sa pagpamati. So tanawa igsoon higala, dunay pagtabod, pag-ila. The book of Isaiah 66 nga dunay kahadlok sa pulong sa Ginoo. Gitagaan niya pagtagad ang pulong sa Ginoo. Dagan na minaw sa pulong sa Ginoo. Ang pangutana, iya bang gituman ang pulong sa Ginoo? Ngayon ang pulong sa Ginoo atras ta igsoon sa Santiago chapter 1 verse 2. Ayaw limbungi ang imong kagalingon sa pagpaminaw lamang. Tumana kini unsay nay sulat sa pulong sa Ginoo. Muna nga dunay magtutukod igsoon higala sa Matthew chapter 7 verse 24 to 25, 26 nga gisambingay ni Ginungsus nga dunay duha ka balay gitukod, una sa bato, ikaduha balas. Ang bato igsoon, pag-abot sa bagyo igsoon higala, kay bato man natukod sa balay, wala na unsa, wala na guba ang iyang balay. Katong balas gitukod, niabot ang bagyo sa balay igsoon, naguba o napalid ang balay. Ngano ka napalid ang balay igsoon higala? Tungod kay natukod siya sa patukuranan nga dili ligkod. Muna napalid ang balay gigitukod sa balas igsoon higala. So ing ana igsoon higala ang atong kinabuhi. Kung ikaw ug ako naminaw sa pulong sa Ginoo, imo gi-apply ang pulong sa Ginoo igsoon, bisag kusok-kusuhon ka sa mga bagyo pagsulay, kawalad sa may mahitabo sa kalibutan igsoon higala, dili ka maunsa. Kay natukod na ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Gawas lang ikaw kung muambak ka. Nakabalo ka sa pulong sa Ginoo, pero wala nimo tumana ang pulong sa Ginoo, manubag ka sa Ginoo igsoon higala. Busa maminaw ka, tumanong nimo ang pulong sa Ginoo. Kung ang pulong sa Ginoo gamot sa imong kinabuhi igsoon, kay ang tao sa pagpangalagad sa Ginoo dunay pagpili, dunay desisyon igsoon sa kinabuhi. Kumutuman ba siya o dili? Kay sa diha nga igora siya maminaw, kusok-kuson, dunay problema, dunay pagsulay sa kinabuhi, dali ra siya matumba o magpakasala padayon sa kalibutan nga magkinabuhi sa sala. Muna igsoon wala natukod ang pulong sa Ginoo. Kini bang magtukod og building igsoon higala? Tan-aw nato sa kining Ayala. Sutian ko ikaw igsoon gitukod ang building sa ilalom sa yuta. Duna pagyud ni say mga sigun sa akong nahibalaan, duna pagyud ni say mga kining ligid. Gibutangan ng ligid sa ilalom. Nya labihan kalalom na igsoon higala, halos maabot na ang tubig dito sa ilalom og kanang ilalom igsoon gibutangan na og mga ligid para niglinog-linog, muana-ana ra ang building igsoon mo duyan-duyan lang, pero dunay say foundation di igsoon nga dili madali. Kung dunay linog-linog dili siya madali og kabungkag igsoon, dili madali og mabuak o mapikas ang building tungod kay mga dagko kaayo gipangutang mga kable igsoon og unsay
Grabe kadagko gibutang igsoon mga kabilya igsoon higala. Sumingon ka nga ingani kadako sa gibutang igsoon nga kamo. Naing istorya sa ako igsoon higala kay gadrive ko grila na ay nakasakay sa ako gatrabaho sa Ayala. Pero insulti gid siya. Nganong gibutangan nila ing ana tungod kay inunay linog-linog, dili maunsa ang building, dili masip-up, dili mabuak o dili mapikas ang building. Sumigala tungod kay na-founded siya sa mga gipangbutang mga materials nga standard igsumigala o gibutangan og mga ligid aron katong ligid iniglinog magduyan-duyan sa igsumigala. Busa igsumigala ing ana sa pagpangalagad sa Ginoo karong orasa. Karong kapanahunan nga importante nga duna kay foundation igsunigala patukuranan nga mogamot ang pulong sa Ginoo diha sa imong kasing-kasing gunana ang imong pagtuo igsunigala. Importante nga mosunod ka sa pulong sa Ginoo kay ikaw ra ang mapanalanginan ngadto sa Ginoo na espiritual, ikaw duha good health igsunigala, material blessing kung ikaw kanunay nagigsusi sa pulong sa Ginoo, imong gi-apply ang pulong sa Ginoo igsunigala, imong gikurian ang sulod sa imong kasing-kasing gunahon na igsunigala, inagsunod ka sa pulong sa Ginoo igsunigala, sultian ko ikaw, bulahan ka kung duna kay pagsulay igsun sa imong kinabuhi karon mahitabo karon igsunigala nga ang mulahutay makabaton og kaluwasan og mulahutay mao ray maluwas igsoon tungod kay founded ang Christian sa pulong sa Ginoo igsoon higala. Mao ray importante kayo igsoon higala sa imong kinabuhi nga ikaw mutuo imong i-apply ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi igsoon higala. Panahon sa dunay pag-uyog-uyog sa kinabuhi dili ka maunsa ang mga tao nga Christian nga lagad sa Ginoo karong orasa igsunigala gidunay pagkusok-kusok sa kinabuhi, dunay pag-uyog sa kinabuhi og dali ra matumba kana igsunigala. Sultian ko ikaw wala pa na founded ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Busa ipatiglom paharia ang pulong sa Ginoo ubi sa pulong sa Ginoo igsunigala. Kaysa diha muubi ka sa pulong sa Ginoo tupad sa imong kasing-kasing una-una. Bisag mudangat ang dautan sama karon nga nahitabo dunay pamin, dunay kamatay, dunay kasakitan mang coronavirus. Pero sa diha nga matinud-anon ka, mga lagad ka sa Ginoo nga ikaw nag-apply sa pulong sa Ginoo igsunigala, dili ka maunsa. Nganong si Joseph igsunigala wala siya naunsa panahon sa temptation, asawa ni Potiphar nga puti adlaw gid na tintal si Joseph igsunigala. The book of Genesis chapter 39, gibless sa Ginoo, giprosper sa Ginoo, ang iyang kinabuhi giubanan sa Ginoo. Pero sultian ko ikaw igsunigala ginabasa na basahon nimo all chapter igsoon si Joseph igsoon kanunay ginatintal, kanunay ginaadlaw o gabi ginatintal si Joseph asawa ni Potiphar igsoon putiak ay sa tanan. Naay mga panahon na nisulod sila sa kwarto, wala siya naunsa igsoon, wala siya nagkasala ngadto sa Ginoo tungod kay iyang gipili, iyang gikadlukan ang Ginoo. Tungod kay nagkinabuhi siya sa pulong sa Ginoo si Joseph, wala siya nadala sa temptation, niambak siya sa bintana. O ang katong asawa ni Potiphar nagtawag og mga sundalo ni Potiphar nga siya gilugos o gipriso si Joseph. Pero sultihan ikaw igsoon nagmatinud-anon si Joseph, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa iyang kinabuhi nga labihan, gibaligya pa siya sa iyang igsuon
pati iyang kinabuhi igsoon higala, wala natumba si Joseph nagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay iyang nakita nga maayo kay Ginoo, tungod kay iyang kinabuhi iyang giatiman o nagsubay siya sa kabubuton sa Ginoo, iyang gituman ang pulong sa Ginoo igsoon higala. Ug wala siya si Joseph nagkasala. O kanunay niya ginakurik sulod siyang kasing-kasing gunaw na mapulong sa Ginoo. Wala igsoon importante kaayo igsoon higala karong oras sa ang pulong sa Ginoo nga maminaw ka tumanon nimo ang pulong sa Ginoo. Sa diha imong tumanon ang pulong sa Ginoo, dili ka makakita sa imong sikataw, makakita ka sa imong sayop. Lain ang tao igsoon makakita sa sayop sa iyang sikataw, pero wala makiti ang iyang sayop kanuman kay wala siya nagtuman sa pulong sa Ginoo, wala siya nagtuki-tuki sa pulong sa Ginoo, wala siya nagbasa sa pulong sa Ginoo. Pero imong buhaton nga ikaw nagbasa ka, nagtuman sa pulong sa Ginoo, makita ang imong kinabuhi nga ikaw sakto haom nasubay sa pulong sa Ginoo o perminti kakurian sa pulong sa Ginoo igsoon higala. Mao na importante sa atong kinabuhi karon ang pulong sa Ginoo. So, number 5 igsoon, kalayo. The Bible is a burning word, consuming glass in the heart. Madod pa ang pulong sa Ginoo igsoon sama sa kalayo. Sama sa kalayo igsoon higala. Nga uton, sunugon ang sulod sa imong kinabuhi. Ang pagkutan, literal ba na igsoon? Literal. Spiritual ang pulong sa Ginoo igsoon. Kay daghan usong fire igsoon. Matud pa ang pulong sa Ginoo igsoon. Magaut-ut diha kanimo. Kanang dili maayo igsoon mo na sunugon sa sulod sa kasing-kasing sa tao. Mo na sunugon. Ganong sunugon man? Tungod kay dili na maghari ang dautan, kay tungod sa pulong sa Ginoo igsoon sunugon ka na aron maokay ang sulod sa imong kasing-kasing gunaw na igsoon, malimpiwan ka, dili sunugon kay lain karon igsoon nga coronavirus ang tao sunugon ang iyang lawas o may mong abog, dili literal igsoon niya sunugon ang imong sulod sa imong kasing-kasing. Kaya ang sulod sa kasing-kasing sa tao kanang kasing-kasing batuon, kanang kasing-kasing kawatan, kanang kasing-kasing hakog, kanang kasing-kasing dili mahigugmaon sa Ginoo. Manay sunugon igsoon sa pulong sa Ginoo aron mawala kana sa kasing-kasing aron dili na maghari ang kanang spirit sa tao igsuon sulod sa kasing-kasing o pulihan sa Ginoo nga limpyo ang imong sulod sa imong kasing-kasing gunaw na igsoon. So atong biyaan Galatia chapter 5 verse 23 23 24 igsoon sultian ikaw the fruit the Holy Spirit, sumamunga kana kung imong tugutan ang pulong sa Ginoo ngay maoy mo kalayo mo limpyo mo ut-ut sulod sa imong kasing-kasing ug gunahuna ang imong kasing-kasing gunaw na dautan ug ang imong kinabuhi nga huyang kaayo dali ra magbuhat og sala kan trabaho sa lawas igsoon kala ang trabaho sa lawas mao matulog mukaon magbuhat og sala. Pero kanay kalab, may muubi, mo konsensya sa Ginoo, madlukon sa Ginoo. Kung wala kay pulong sa Ginoo igsoon higala, kung wala kay pulong sa Ginoo nga muut-ut diha sa imong kasing-kasing gunaw na, busa gani igsoon higala. Kung makita nato sa 1 Corinthians chapter 3, doon na gitukod diha nga silver, na gitukod diha nga kahoy, dunay gitukod diya nga gisulayan sa kalayo aron mo gawas ang tinuod sa pagtuo sa Ginoo nga kita naminaw sa pulong sa Ginoo sunugod ang sulod sa kasing-kasing ang nagapuyo sa sulod sa kasing-kasing maong kawatan dili mo tuo
bato nga kasing-kasing dili matinuod. Mo ni sunugon igsoon aron mapulihan ang imong kasing-kasing, mabag-o ang imong kasing-kasing kunaw na igsoon higala. Mo na importante sa atong kinabuhi igsoon, tugutan lang nimo ang pulong sa Ginoo. Imong paharion ang pulong sa Ginoo aron ikaw mausab igsoon. So, mana nga importante sa kinabuhi ato igsoon, Jeremiah 23 verse 29, is not my word like as a fire. Matod pa, Jeremiah 23:29, the book of Jeremiah. Atong basahon sa Bisaya. The prophet Jeremiah. Ang akong pulong samas kalayo o sa martilyo nga mudugmok sa mga bato. Tanawa, ang pulong sa Ginoo samag kalayo, mudugmok mo samag martilyo nga mudugmok nga mudilaog sulod sa imong kasing-kasing, sunugon ang siya nga tao igsoon nga diha nagapuyo mga daotang espiritu sa tao aron mapulihan sa insakto nga espiritu igsoon diha sa Ginoo, mampulong sa Ginoo aron ikaw mabag-o mausab igsoon higala. Busa magpasunog ka, dili literal nga sunugon ang imong lawas igsoon, kun dili magpasunog ka sulod ug magpamartilyo ka sulod sa imong kasing-kasing una igsoon, magpadukdok ka igsoon higala aron ikaw mausab, aron malimpyuhan ikaw. Dili sama di kanta Michael B. Gisuksok mo kutsilyo, gidunggaw mo kutsilyo. So, dili ing ana igsoon literal, spiritual igsoon higala nga nagapuyo sa kasing-kasing sa tao maong dautan. Muna bisag unsaon mabag-o ang tao sa unsa nga pamaagi aron mabag-o ang tao sa balaod, dili gid mabag-o ang tao igsoon higala. Mabag-o lang ang tao pinag sa pulong sa Ginoo kung tugutan niya ang pulong sa Ginoo. Mana nga gusto kong ma-Diyos nun pero di ko magawa. Nasa Diyos ang awa, dili na igsuon mao. Kung gusto ka may mong Diyos nun, mausab ka, tuguti ang pulong sa Ginoo nga mudukdok, nga mo ut-ut sa imong kasing-kasing una-una. Usbon ko, dili literal igsuon, spiritual igsuon. Ang ibot pasabot, spiritual igsuon, kay ang sulod sa tao kasing-kasing una-una, spirito igsuon nga maghari sa tao. Pero tugutan lang nimo ang pulong sa Ginoo, dili na ang daotang espiritu ipagawas ka igsoon higala gikan sa imong pagkadautan, gikan kay ikaw nga pagka makakasala. Sa igsoon higala sultian ko ikaw, tuguti lang ang pulong sa Ginoo. So diri igsoon sa Jeremiah chapter 20 verse 9, apan kun mingon gani ako, kalimtan ko ikaw, dili na ako magsangyaw sa imong ngalan, bation ko nga daw kalayo nga nagdilaab sa imong isuti sulod sa akong kasing-kasing o kabukugan. So sulod sa kasing-kasing ni Jeremiah nga dili siya musangyaw sa pulong sa Ginoo, dunay kalayo igsoon, dunay presence of God. So, una-una ang kalayo, maong Holy Spirit igsoon. The Exodus atong makita igsoon nga ang Israel gimanduan sa cloud igsoon. Bisag asa ang cloud na nagsunod ang Israel. Pero igsoon diri igsoon gibot pasabot spiritual nga bahin igsoon the presence of God nagpuyo ni propeta Jeremiah nga dili siya musangyaw sa pulong sa Ginoo, dili mapugnan sulod sa iyang kabukugan igsuon o kasing-kasing nga musangyaw siya sa ngalan sa pulong sa Ginoo igsuon, sa ngalan sa Ginoo. Mo na nga
unsay ipasulti sa pulong sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi may tungod sa Israel. Dili niya mapugnan igsoon kung nuna kay pulong sa Ginoo igsoon, isulti mga pulong sa Ginoo igsoon, i-share ang pulong sa Ginoo nga ikaw Kristohanon ka, isulti, isangyaw ang maing balita igsoon. Dili lang ang pulong sa Ginoo nga mulimpyo sa mudugmok sulod sa imong kasing-kasing gunahuna, kana ang pulong sa Ginoo igsoon muhari sulod sa imong kasing-kasing gunahuna kung imong tugutan lang ang pulong sa Ginoo, musangyaw ka igsoon sa pulong sa Ginoo. Bisag unsaon nimo igsoon pagpugong nga dili ako musangyaw, pero ang Dios igsoon magapanglihok ang presensya ng Holy Spirit, magapanglihok igsoon aron ikaw musangyaw sa pulong sa Ginoo. Sa diha, the book of Acts chapter 2, nakadawat sila sa gawam sa Holy Spirit igsoon. The book of Acts igsoon, nakasangyaw sila sa pulong sa Ginoo. Walay kahadlok tungod kay nadawat nila ang gahom sa Holy Spirit sa Ginoo. Ikaw Kristohanon ka, isangyaw ang pulong sa Ginoo. Kung ikaw maulaw ka sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, ikaula po ka sa Ginoo. Kristohanon ka igsoon higala. Kung ikaw nga dili Christian igsoon higala, dawata si Kristo nga Ginoo nga manluluwas igsoon higala o pahariya ang pulong sa Ginoo aron ikaw mausab ka igsoon higala. Tuguti lang ayaw pagahia ang sulod sa imong kasing-kasing hunahuna ang pulong sa Ginoo. Bisan unsaon igsoon sa kalibutan dili ikaw mausab, pero sultian kay ikaw usbon ko mausab ikaw pinagi sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw matinud-anon sa pulong sa Ginoo, igsoon higala. Ang kausaban diha lamang sa pulong sa Ginoo. Ikaw dili ka Kristohanon, unbeliever ka o dili ka magtutuo igsoon, karon na panahon nga ikaw duol sa Ginoo, para panahon na nga ikaw magpakurik sa pulong sa Ginoo, panahon na nga magpasunog ka sa pulong sa Ginoo igsoon, spiritual. Kay basin unya pa-interpret nga imong lawas magpasunog sa kalayo, no dili igsoon higala. Sultian ka igsoon spiritual ni igsoon ang pulong sa Ginoo nga mo sunog ug mudukdok. Kay ang tao igsoon nga nung dukdukon man sulod sa kasing-kasing una-una tungod kay gahi ang kasing-kasing sa tao. Dukdukon siya, sunugon siya igsoon higala. Aron ikaw mausab ang imong pagkagahig ulo. Kung ikaw magpadukduk ka igsoon higala ang sulod sa imong kasing-kasing una-una, mausab ikaw mahimong masultanon diha sa pulong sa Ginoo aron ikaw makabaton ka sa kahadlok sa Ginoo. O ikaw igsoon higala kung imong gitugutan, imong gipahari si Kristo magpulong sa Ginoo, ang kalinaw diha kang Kristo puno sa kaalam, sunda ang pulong sa Ginoo ug isangyaw kini ang pulong sa Ginoo. Wala igsoon higala busa nagwali mi sa pulong sa Ginoo. Number 6 igsoon lam. Ingon ang pulong sa Ginoo sa 119 verse 105. Salmo si Haring David nagsulat sa mga salmo igsoon, si Salmo magdadayeg sa Ginoo. Salmo 105. Ang imong pulong may suga nga magatultul kanako ug mo'y kahayag sa akong agyanan. Meaning suod ang pulong sa Ginoo mo'y magatultul kanimo. Mutultul sa imong kinabuhi igsoon higala. Ngano man kan kasagara sa mga tao karon naglakaw, wala na insakto ang ilang paglakaw naa sa kangit-ngit. Ning kalibutan na dali ra madakinas na adiri. Ning kalibutan na adiri ang mga dautan. Gayon si Jesus Christ, ang laot katong mga tao
nga naa sa kalibutan nagpadayon sa pagpakasala. Pero sultian ko ikaw karong orasa na ang pulong sa Ginoo nga mutultol sa imong kinabuhi, nga mugiya sulod sa imong kasing-kasing unahuna. Ngano ka? Ngayon man si David nga ang pulong mo Ginoo mo'y mutultol dinhi kanako. Meaning, daghan naglakaw sa kalibutan ning kalibutana nga wala maglakaw sa kamatuoran. Wala nga si David iyang tinguha o iyang i-acknowledge ang pulong sa Ginoo nga Ginoo mutultol ka dinhi kanako mo imong pulong. Nganong nag-desire man si David anak kay dili siya gusto nga magbuhat og sala. Kay niing kalibutan na nagapuyo ang tao dali ra manadlugon. Dunay mga temptation sa kalibutan. Pero sultian ko ikaw igsoon higala. Tugutan nimo ang pulong sa Ginoo. Imong kinabuhi ang pulong sa Ginoo nga mutultol sulod sa imong kasing-kasing unahuna. Maglakaw ka sa insaktos kamatuoran igsoon. Imong tugutan lang pagdaghan karon nagpatultol sa pulong sa Ginoo. Mis nakabalunas kamatuoran. Pero unsa lang nahitabua nga naagya pun sa kangit-ngit. Nagpadayon gyapon sa pagbuhat og sala. Imbis unta hapit na mo balik si Ginoong Hesus, imbis unta igsoon higala nga magpatultol sa pulong sa Ginoo aron dili man na makabuhat og sala, pero unsa may nahitabua mo lagi na nga dunay pagpili ang tao karon igsoon higala. Kung ikaw nabaka sa kangit-ngit, maglakaw baka ikaw sa kangit-ngit, pero sultihan ko ikaw igsoon higala ikaray hukman sa Ginoo. Busa nagwali mi sa pulong sa Ginoo igsoon higala aron amatag usa dinhi kanato tutulan sa insakto mao pulong sa Ginoo igsoon higala. Muna importante sa atong kinabuhi karon kay ang tao mula ka straight pero musukway ngadto sa wala, ngadto sa tuo. Ang gipangayo sa Ginoo nga mula ka kas kamatuoran mao pulong sa Ginoo. 2 Timothy 3:16 gisulat ang pulong sa Ginoo, ang tibok kasulatan kini mapuslalon kini sa pagtudlo, pagkoreksyon, pagsaway, pagbadlong, pagtudlo aron ikaw maglakaw sa kamatuoran mapulong sa Ginoo. Kaya ang tao hiwi ang iyang gilaktan, mulakaw sa dalan street, pero muadto sa dalan nga dili maayo, maong sala. Mulakaw street, pero muadto sa tuo. Ingon ang tao ang ginabawal mo'y lami. Sultian ko ikaw igsuon ang lami nga ginabawal mao kini magayudyod ngadto sa imperno igsoon higala. Pero sa diha mo magpag-guide ka, magpatultol ka sulod sa imong kasing-kasing una mao pulong sa Ginoo aron ikaw mulakaw straight sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Lord namin, Jesus Christ, kamatuoran, kinabuhi. Igsoon higala. Kumulakaw ka, straight ka igsoon. Dili mato sa wala, dili mato sa tuo, kay hapit na mubalik si Ginoong Hesus igala. Ingon si Ginoong Hesus, makakaplag baka ko nga dunay pagtuo sa mga tao. Ingon si Ginoong Hesus, pag-ampo ka mo nga dili mabugnaw, kay maabot ang panahon
daghan mamugnaw sa gugma sa pagtuo ug daghan mubiya sa pagpangalagad sa Ginoo. Nganuman, wala niya tuguti ang kamatuoran nga mutultol sulod sa iyang kasing-kasing hunahuna. Subok kay pamalandungon na pulong sa Ginoo, pero mo compromise sa kalibutan. Subok pamalandungon nga dili sila matinud-anon sa Ginoo. Subok pamalandungon na ay pulong sa Ginoo, pero wala nila gikinabuhi sulod sa ilang kasing-kasing hunahuna. Subok pamalandungon naghawid sa pulong sa Ginoo, pero gihimo og pangwarta aron makakwarta. Nusultian kay ka igsoon higala, manubag ka sa Ginoo, anak, kung dili ka magrepent ngadto sa Ginoo. Busa si David magpatultol sa pulong sa Ginoo, kaya ang pulong sa Ginoo mo iwag igsoon. Lamdagan ang imong sulod sa imong kasing-kasing hunahuna aron ikaw mulakaw sa kahayag. Kung ikaw naglakaw sa kahayag, mapulong sa Ginoo, wala ka naglakaw sa kangitngit, wala ka naglakaw sa sala dautan. So nigala, pero daghan naglakaw sa kahayag, pero naunsa mang hitabua ang kangitngit, ilang gitugutan mao ang demonyo. Imbis unta ang pulong sa Ginoo i-apply, ilang tumalon ang pulong sa Ginoo. Pero unsa may hitabua karong orasa, karong kapanahuna nga daghan na naminaw nagbasa ang Bible, pero ang ilang batasan kinaiha wala na usab o wala na kinabuhi sa pulong sa Ginoo. So dili ta katago ngadto sa Ginoo igsoon, dili puta tigpakaaringnon kay ngon ang Bible igsoon, tigpakaaringnon gyud kamo. Busa isaway ni ginusus ang mga Pariseo sa disyo, tigpakaaringnon kamo balaan sa gawas, pero hugaw ang sasulod. Ngayon si Jesus Christ, tigpakaaringnon kamo, manghugas kamo sa inyong gamit sa gawas, mukaon kamo manghugas sa inyong kamot, pero wala niyo hugasi ang sulod sa inyong kasing-kasing hunahuna. Ang laot igsuon nga kita tigpakaaringnon atubangan sa Ginoo, kay manubag kita ngadto sa Ginoo igsoon higala. Daghan nagwali sa pulong sa Ginoo, pero baksadid ang sulod sa kasing-kasing hunahuna. Yan naman, tuwa nagayudyud ang sala, tuwa dito ang sexual, imoralidad, mananapaw, nagdala sa pulong sa Ginoo, pero nagbuhat og sala, nagtagog kasalanan, pero maay kay muwali, maay kay mukuan sa Bible. Kung tan-aw na to, tigpamaba sa Bible, anindot kay paminawon, pero ang mga batasan kinaiya wala ni subay sa Bible. So nigala, sultian ko ikaw, kung dili ka maghinusol ngadto sa Ginoo, ang laot ka kay hapit na mobalik si Ginoong Hesus. Ingon ang Bible, dunay 5 ka wise virgin nga babae, dunay foolish virgin nga babae nga nadala sila will. Ang katong pulis igsoon nga buang-buang nga 5 ka virgin o babae igsoon nagamay ang ilang will. Tan-aw natin igsoon Matthew chapter 25. Unda tan-aw natin igsoon ang wise nga virgin igsoon nga babae nagdala sila will, perting punua ang ilang will igsoon higala. O ang buang-buang nga virgin igsoon nga atong babae igsoon nga nangayo og uwil kay hapit na mahurot ang ilang uwil. Gisugo sila nga didto mo pamalit
sa tindahan og uwil. Niadto sila sa tindahan nagpayot og uwil igsoon higala. Ug miabot ang panahon. Ang hari miabot. Nakasulod ang 5 nga maalam igsoon higala. Ug ang 5 nga buang-buang wala sila pasudla sa sulod igsoon. Basa ang Bible igsoon Matthew chapter 25 sa ambingay. Igsoon higala. Mga Kristiyan na igsoon. Ang oil diha mao ang Holy Spirit, mao pulong sa Ginoo. Ngayon ang buang-buang nga igsoon sigala sultihan ikaw mga buang-buang nakulangan silang oil mo na nga mga Christian nga ni compromise sa kalibutan. Pero ang malamon nga Christian, iyang giatiman ang kaluwasan, ilang giatiman, nagsunod sila sa pulong sa Ginoo, kanunay sila gasunod sa pulong sa Ginoo ang Holy Spirit. Igsoon higala. Nagsunod sila sa pulong sa Ginoo. Miabot ang panahon ni balik si Ginoong Hesus ang nadala nga igsuon katong mga wise nga Christian. Pero katong mga buang-buang nga Christian, itambog sila sa impierno. Magkagut ang ilang mga ngipon. Sultian ko ikaw, igsoon, hapit na mubalik si Ginoong Hesus igsoon higala. Busa, ubita sa pulong sa Ginoo. Mao ang style igsoon nga nung nahurot sila o kamatay sa kontra. Kaya niabot ang panahon, ang cloud, katong cloud, the presence of God, igsoon, sultian ko ikaw, nga wala na misubay ang Israel, naggubat sila sa kontra, nahurot sila kay gingon ang cloud o ang Ginoo, ayaw kamo paggubat karon kay ang cloud igsoon, mao ang presence of God. Wala niya. Wala ang Israel igsoon. Sa diha nakigubat sila kay wala sila miubi sa pulong sa Ginoo. Wala sila nagtuman sa pulong sa Ginoo. Naggubat sila igsoon, nahurot ug kamatay sila. Sultian ko ikaw, dabok og sidus basaha igsoon, sultian ko ikaw. Nahurot sila kamatay tungod kay wala sila naminaw sa mando sa Ginoo. Sultian ko ikaw, igsoon ang cloud, the presence of God, the Holy Spirit, igsoon. Sultian ko ikaw, igsoon. Kung ikaw naglakaw ka sa mando, sa balang espiritu, nagtuman ka sa pulong sa Ginoo, igsoon. Moabot ang panahon, igbalik ni Ginoong Hesus, sultian ko ikaw. Siguro ang imong ginawi sa gawon, igsoon higala. Kaya naglakaw sa balang espiritu, mga anak sa Ginoo. Hallelujah! Maong lam igsoon na ang Holy Spirit. Dili pwede ang Holy Spirit o Word of God magkontradict igsoon, mag-uyunay kini. Ang Holy Spirit, ang Word of God igsoon, magpulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo kinabuhi Spirit igsoon. Ang Holy Spirit igsoon, sultian ko ikaw. Gahom sa balang espiritu ang pulong sa Ginoo. Busa igsoon kay na si Ginoong Hesus nga nagadag-ag sa imong kinabuhi. Ang Christian igsoon sama sa salt. Kung mawad ang asin sa kaparat, walay kapuslanan. Samtang ikaw igsoon, ang salt igsoon asin mahimong timpla sa kalibutan. Pero unsa ang pagtimpla sa kalibutan nga ikaw mo-compromise naman sa kalibutan, magbuhat og sala, pero nay pulong sa Ginoo, wala naglakaw sa kahayag. Imbis ikaw naglakaw sa kahayag, pero mo-compromise man ka sa kalibutan. Sultian ko ikaw igsoon, kung ni-compromise ka sa kalibutan, imbis na ang kahayag, wala igsoon ikaw naglakaw sa kahayag. Ang asin igsoon. Ang Christian mahimong templa sa mga unbeliever igsoon sa wala ni Kristo. Aron makaplagan nila diha sa Ginoo, aron makakabig sila igsoon higala.
So muna igsoon magpatultol ta sa pulong sa Ginoo. Aron dunay kahayag sulod sa atong kasing-kasing una-una. Ning kalibutan na dunay mga temptasyon. Tinuod na. Pero kung ikaw maglakaw ka sa kahayag, dili ka madala igsoon. Sa imo rang kabubuton pagpili, mula ka baka sa kahayag o mula ka baka sa kangit-ngit. Ingon ang Bible, alaot ka itong mga tao nakabaton o kamatuoran. May pagwala siya nakabaton o kamatuoran na Hebrew anon igsoon sinulot ni San Pablo. Kaya mga Kristiyan, nagbuat og sala iyang gilangsang si Kristo. Pagbalik, biskas ara namatay si Kristo, iyang nagbuat sa sala, iyang gipalansang pagbalik si Kristo. Ug dili na si Kristo magpalansang dis kalibutan igsoon, mubalik siya sa pagkuha sa mga iya nga naglakaw sa kamatuoran igsoon nila. Samtang ikaw naa kaning kalibutan na, hala, magpadanag ka, magpatultul ka sa pulong sa Ginoo, tumana ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay bulahan ikaw nagtuman sa pulong sa Ginoo. Bulahan igsoon pabor sa Ginoo. Kung ikaw unbeliever nga wala pa sa Ginoo, magpadanag ka sa pulong sa Ginoo. Unsa pagpadanag sa imong kinabuhi igsoon, dawata si Kristo, dawata ang pulong sa Ginoo. Ayo isalikway kay alaot ang tao, isalikway niya ang pulong sa Ginoo, kaya nahitabo sa kalibutan igsoon nana sa pulong sa Ginoo. Nahitabo igsoon sa kalibutan nana ang pulong sa Ginoo. Muna nga ignorante sa balaod, malaglag. Ngayon ang pulong sa Ginoo, ang akong katawan na laglag kaning kulang sa kaalam sa kaybalo. Kung ikaw na kulangan sa kaybalo, dugang igsoon. Pagtuon sa pulong sa Ginoo, tuguti ang pulong sa Ginoo, tumana ang pulong sa Ginoo. Igsoon higala. Muna nga naay pulong sa Ginoo, kay kini mulandag sa imong kasing-kasing unana, muhatag kini iwag sa imong kasing-kasing unana, mutultul kini sa imong dalan sa insakto haum sa pulong sa Ginoo igsoon higala. Number 7 igsoon, mao ang pagkaon. Pagkaon kini igsoon ang tao mukaon sa usa ka adlaw, pamahaw, paniudto, panyapon. Kung ang tao dili mukaon sa usa ka bulan, ibutan ng isa ka semana, ang tao magsakit. Kung ang tao dili mukaon igsoon, mamatay. Musa ang Bible igsoon pagkaon sa atong spiritual nga mind igsoon. Atong makita igsoon number 7, 1 Peter chapter 2 verse 2. Isulat ni San Pedro sa mga Kristohanon nga bata pa. San Pedro, 1 Peter verse 2. Sama sa mga bata nga masuso, panggandoy kamo sa lunsay nga gatas nga espirituaron, aron inyong pag-inom nini mutubo kamo ngadto sa kaluwasan. Kay natilawan ninyo ang kaayo sa Ginoo. So igsoon higala, dunay mga pangandoy sa imong kinabuhi nga gusto pa ka nga mabuhi ani kilibutana, gusto pa ikaw madato unsa may imong pangandoy sa imong kinabuhi, ambition. So sultihan ko ikaw igsoon, panganduya ang pulong sa Ginoo. Kung ikaw nakadawat ka sa pulong sa Ginoo, kung ikaw gidawat nimo si Kristo nga maluluwas, panganduya ang pulong sa Ginoo. Magbasa ka sa pulong sa Ginoo. Gisimbolize igsoon ang pulong sa Ginoo pagkaon. Kaya ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, mabuhi ang tao
sa pulong sa Ginoo, mugawas sa baba sa Ginoo. Natay pisikal mukha aligson tong lawas. Kang tao dunay kalag, lawas, spirit. Ang tao dunay spirit. Mao ang atong ginhawa nga gihatag sa Ginoo. Ang kalag igsoon bation ang kaluoy, mabati nimo kaluoy, maluoy ka, masukok ka, masakitan ka, mao na ang kalag igsoon. Ang lawas igsoon, ngano ang lawas kaon tulog pakasala. Kay dili ganahan ang lawas muubi sa pulong sa Ginoo. Mo na gikinahanglan nato ang pagkaon sa pulong sa Ginoo. Kay ang lawas igsoon, mao na bation nga masamad, gutumon. Pero panganduya ang pulong sa Ginoo igsoon higala. Kaya ang bata, kung tanaw na to, nabay bata nga bag-o na tao gipakaon sa dagko nga pagkaon sama anang luto. Dili wa pa ko kakita igsuon nga ang bata nga nataw aning kalibutan nga gipakaon og kanon. Sugod pa sa gatas. Ngano ka nga ang bata sugod sa gatas tungod kay dili pakaya ang iyang lawas mugaling sa iyang sulod sa tinai igsoon mo na ang bata madaot mamatay ang bata kung pakanon mo gahi mo kanon. Una gatas. Kaya ang gatas igsoon mao kuto nga makaya sa pagaling sa sulod sa iyang tinai. Ug mo say kulit sa tibok lawas sa bata ug mohatag nutrients sa bata. Ug kato igsoon nga mga gatas mao kutoy makapatubo, mao kutoy mohatag mga nutrients aron mulig-on ang bata igsoon. Muna ang atong espiritual igsoon bata nga dali ra matumba, dali ra magbuhat og sala. So ang pulong sa Ginoo lam magpadan-ag ka sa pulong sa Ginoo. Ug ang pulong sa Ginoo samag pagkaon nga ang bata tan-aw nato igsoon higala dali ra matumba. Tan-aw nato ang bata igsoon wala kabalo unsay kanon, unsa hugaw ba nagdili igsoon higala. Ingana ang tao kung dili magbasa sa Bible, kung dili siya mo apply niya dili niya i-apply ang pulong sa Ginoo igsoon, bata pa pagpangalagad sa Ginoo kay dali ra matumba. Tan-aw ra ang bata sige siya inom og gatas igsoon mudako mulipang ang iyang lawas, ang iyang bukog tanan igsoon mulipang mudako igsoon malig-on. So nigala sultihan ko ikaw. Gamay na tang oras karon sultihan ko ikaw igsoon for 3 minutes na lang. So sultihan ko ikaw igsoon sunod na atong isgutan ang pulong sa Ginoo. Gatas panganduya sa imong kinabuhi. So, sunod na ito iskutan igsoon mapulong sa Ginoo. Daghang salamat sa iyong pagtan-aw sa Kiniyat channel, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo channel of life. So, salamat sa Ginoo nga kamo naminaw karong orasa. Kung namoy mga correction ug namoy mga pangutana, andam ako magpakorek, andam ako mutubag ana igsoon ug namoy mga pre-request o Bible study, pwede niyo tawagon sa 0916-898-5715. Ako si Pastor Rodrigo Patalagan, taga Barangay Consolacion, Igsoon Higala. So mag-ampo na kita. Ginoong Diyos, salamat Ginoong Diyos nga ikaw magapanalangin, nga ikaw magabindisyon sa imong pulong ang mananaway Ginoo. Mag-release kag panalangin, tagay kagawasan, ayuwa sila, kaluwasan. I pray Ginoo God na may mga Christian na nanaw karon Ginoo, mag-uha, magadan ang kasulod sa ilang kasing-kasing na tugutan nila Ginoo imong pulong Ginoo God, sulod sa ilang kasing-kasing, maghari ka, magarul ka Ginoo, ang imong pulong karong orasa Ginoo God. I-bless mo God, I pray in the name of Jesus, in the name of Jesus. Amen. Daghang salamat sa iyong pagtan-aw karong orasa sa Channel of Life Igsoon Higala, Channel 93. So, daghang salamat. Usbon ko, pwede mo makatawag o makatix sa TM sa akong cellphone, 0916-898-5715.
So andam ako mangutana mo, andam ako mutubag, ug na may mga priorities, andam ako moampo ngadto sa Ginoo. Ug na may mga Bible study, andam ako magpa-Bible study mo, andam ako moadto sa inyong balay. Basta duol lang, dili lang og layo igsoon higala naara sa Cagayan City. Kay sa pagkakaron do na may travel pass ang gikinahanglan sa tao kung maadto ka og laing lugar. So daghang proseso. Pwede ta kuhan sa FB, Rodrigo Patalagan. Pwede mo i-open mo akong FB, dito ta mag-online igsoon higala. Kung na mo'y mga pangutana. Salamat sa inyong pagpananaw, paminaw, sa pulong si Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin sa inyong tanan. Amen. Sige, ugaw pa niyo. Sorry. Sunod lagi ka ba? Dali. Sunod lagi ka, mag-inject ka. Sige na, sunod.